Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Abril 23, giuluhan og ang pag-usab sa kahulugan sa mensahe sa unang manulunda bahin 3. Apan ang paghukom, pagasugdan og ilang pagakuhaon ang iyang dominyo. Og ang gingharian og ang dominyo igahatag ngadto sa katawhan sa mga balaan sa halandong uyamot. Kapaglaom, atong nakita gahapon nga sugod sa ulahi nga bahin sa 1830, si Josiah Leach nagsugod sa paghubad sa mga pulong nga sa takna sa iyang paghukom naiabot na sa pinadayag 14-7 ingon nga usa ka butang sa wala pa ang katapusang adlaw sa paghukom. Si Leach mismo nagtuo nga ang mga kalisdanan o pre-advent judgment o hukom sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi nagsugod ni adtong 1798 sa katapusan sa 2,300 ka adlaw sa matagnaong panahon sa Daniel 7:25 ug matapos kini sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi sa katapusan sa 2,300 ka mga adlaw. Ang ideya sa pre-advent judgment wala mamatay uban sa Oktubre 1844 nga kahigawad ug pagkasagmuyo. Ang dili sa bataryan nga si Enoch Jacobs halimbawa human sa pagsaysay sa kalasag sa paghukom nga gisulob sa adlaw sa pagtabon o atonement nga gisulti ni adtong Nobyembre 1844, ingon siya nga gawas kon usa ka mahinungdanong butang sama sa paghukom nahimo sa ikanapulo nga adlaw October 22, 1844, ang Kristo wala pa nahatag, ang tagna wala pa natuman, ug kita anaa pa sa kangitngit. Alang kang Jacobs, ang paghukom na sugdan na sa wala ang personal nga pagpadayag ni Kristo ug pagkabanaw sa mga balaan. Ug usab ni adtong Enero 1845, si Apollos Hale ug si Joseph Turner nagtawag alang sa labaw pa kalalom nga pagsabot mahitungod sa sambingay sa kasal. Ilabi na niini ilang gitudlo nga ang sambingay sa kasal sa Lucas 12 nagaingon nga ang katawhan nagkinahanglan nga maghulat hangtod si Kristo mobalik gikan sa kasal. Sila nagpadayon og pagpahayag nga ang kasal nga sambingay sa Mateo 22 adunay paghukom nga talan-awon nga sa diin ang hari nagsusi sa iyang mga dinapit aron sa pagtino kung sila ba nagsulob sa bisti sa kasal. Si Turner og si Hale midugtong niini mga sambingay ngadto sa kumbira sa kasal ni Kristo sa iyang gingharian ngadto sa paghukom nga talan-awon sa Daniel 7. Ilang gitapos nga sugod sa Oktubre 22 si Kristo adunay bag-ong bulahaton nga buhaton sa dili makita nga kalibutan. Sumala sila nagmantala nga ang paghukom ani-ana. Mga kapaglaom, sa Marso 20, 1845 gidugtong ni Miller ang paghukom sa pinadayag 14 ngadto sa paghukom nga talan-awon sa Daniel 7. Iyang gitudlo nga sukad ni adtong 1844. Ang Dios anaa sa iyang kinaaya sa paghukom nga nagdesisyon sa mga kaso sa tanang mga matarong aron nga ang mga manulunda mahibalo kinsa ang ilang tigumon sa panahon sa ikaduhang pag-ani. Kung kini matuod dugang pa ni Miller, kinsa may makaingon nga ang Dios wala pa magpakamatarong sa iyang santuaryo. Magampo kita. Dios og mahigugmaon namo nga Amahan sa langit. Salamat kanimo Ginoo alang sa makatarunganon nimo nga pulong. Salamat nga sa katapusan imong kuhaon ang hakog nga mga gahom niini nga kalibutan og magpabarog og gingharian nga walay katapusan diin ang pagkamatarong magmando sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluwas. Amen.